Red plate nga van nga gikatahong naka-assign sa Office of the Mayor sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nakabangga og usa ka motorsiklo. Ani ang report. Padayon karong nagpaalim sa Tambalanan ang 34 anyos nga mekaniko sa usa ka motorcycle distributor nga si Marjun Valmores. Human madasbagi sa usa ka red plate van samtang nagmaneho siyang motorsiklo niadtong Lunes pasado alas 3 sa hapon. Matod ni Marjun, gitahasan siya sa ilang manager pag-adto sa ilang main branch sa Dakbayan sa Mandawi niadtong higayuna, busa misubay siya sa inner lane sa ML Quezon National Highway habig sa Barangay Paho aron makaagi sa U-turn slot paingon sa First Mactan Mandawi Bridge. Apan niadtong higayuna, may counterflow ang red plate nga black van ug misubay kini sa lane nga iyang gisubay hinungdan nga nabanggaan siya. Tungod sa impact, nahiagom si Marjun ug bali sa wang paa, bunog sa wang kamot ug nasamad ang parte sa iyang kinataw. Base sa investigasyon sa Lapu-Lapu City Police, aduna gayoy tulubagon ang van kay wa man kini misubay sa iyang lane ug may counterflow. Wala na itong gitan-aw ron nga nganong ni counterflow siya, sa importante ang iyang sa emergency ang iyang appointment or iyang lakaw. Kaya kung makita gyud nato sa actual investigation is nagi siya sa pikas lane. Ang naasoing black van nga adunay red plate number iya sa Lapu-Lapu City Hall. Wala sad siguro nakasinyas ng mga traffic enforcer nga na-coming nga emergency or unsa ni siya nga gadali man matong bulaga gyud ang kuan head-on collision gid sila sa motorsiklo. Gitata usab sa biktima nga may blinker ang maong van apan wa siya makasiguro kung gipasiga ba kini niadtong higayuna. Blinker diha na sa tungod nako nakitaan. Kusugay lang dagan. Wala sad kay kantong nga time is init niya sa init ni kuan sa ilang sakyanan niya itong di kay klaro. Sa pagkakaron, gi-impound na ang naasoing red plate nga black van. Sa text message nga gipada ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan, iyang gitataw nga abagahon niini ang tanang gastuhan sa biktima. Wala pa hinoy tubag si Chan kung asa nga buhatan sa City Hall na assign ang naasoing black van. Ang biktima sa iyang bahin, mitataw nga wa siya'y planong mosangat og reklamo kay giabagaman sa mayor ang gastuhan niya sa Tambalanan. Apan nang hinaot lang siya nga unta, tumanon lang ang tanang saad niini nga ihatag nga abag ngadto kaniya lakip na ang monthly amortization niya sa motorsiklo ug sa pila ka adlaw niyang sweldo human mapalta sa trabaho tungod sa disgrasya. Hindi na lang siguro mamay kay kitabangan sa kuno mayor. Wala mo sa pagpasagdi. So, nakakuha lang ang dani after ani or before after ani nga discharge na ko ani dapat magpudulta na perminti lang po ng nahang suporta sa kuha. Kasi taon-taon ako dili pa ko katrabaho. Uban ni Godfrey Rillian, Luan Merondina, Balitang Bisdak.